Bagong Mandawi City Government Center, giragda ng sugdan ang konstruksyon. Gihimo ang groundbreaking ceremony sa ground mismo sa kaniadtong Cebu International Convention Center kon CICC. At tubangan sa karang edipisyo tukuron ang bagong City Hall sa Mandawi. Espesyal nga bisita sa groundbreaking si Governor Gwen Garcia ug mga city officials pinanguluhan ni Acting Mayor Glenn Versidi. Mitambong sab ang gisuspensong mayor nga si Mayor Jonas Cortez nga nagpasalamat sa Kapitolyo o sa mitabang aron madayon ang damgo nga sa mga Mandawihanon. Ang syudad mulon og 3 bilyones pesos aron makapabarog sa edipisyo ug mabalhin na ang tanang opisina sa city government. Si Garcia sa iyang bahin kung nagsagol ang iyang emosyon sa kalihukan ug nagbalik lantaw sa pagtugod kaniadto sa CICC alang sa 12 ASEAN Summit. Nihangop kini nga dili mademolish ang ughayan magamit alang sa mga dagkong events sa umaabot. We are not only laying the foundation of a building, but we are laying a foundation of our future. A future where every Mandawihanon feels cared for. Every corner of new generation government center embodies his dream of a better, brighter Mandawi for all of us. Kining inyong proyekto karon mao kini ang redemption, the redemption of the CICC and the redemption of the Cebuano spirit.